Kan kayo makagwapan eh. Nakuha ba? Hindi. Nagduba magnaw. Hi guys, medyo hapon ako na dipod ni si Alex ug gas na dia. Kaya ija kong tudluan magpatulog ko ni Miss Palidja. Diyan na si Jay pamaagi nga itudlo na ho sa pagpatulog sa Palidja kay kanang ang gusto ta ang idiretso na og tanom dide ko numao. Nay pamaagis na nay, isa nay. Pang kuno poston kuno og nuog mabasa. Wa lagi ko idea dani. Sinanay na Kasa gunting ka ito. ako gunting. Nga na na. Ano? Malidya. May gunting. Abrihin na. Basta mabayan. Pang noo. Nga na eh. Kanang nuog nga basa. Basa. Ito Hit na card. iso. Ano? Hit card ko nga. Ilang kabuli. Mura na sa kaputos. At ang ipunog, isa ramang pikapak ni Hang Palidja guys, ang ipunog pila ni Kaliso. Hindi ka mo na Ay, biyang ipunay. Ano ba usa nga na ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ano ka mo niya eh? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27. May labo 3. 29. Diyan guys, nga niya guys, ang pakitanawin sa buhatong nanay. Sanay, nakarang liso. Nga na ni sa butang ni sa nuog. Nga kuton. Pag marabaguban. Pag magubang kuan. Dapat duha ka pa kung ipalit no, testing sa alaman na. Ano ka na ni? Yawa pa ning 20 sa nimbi. Ya, tanang ka na si Demo ko anay mo. Tanang mo turok. Turok. Ano wala ba tagay? Utak lagi. Di na pwede gidirect na hindi Di apostol. lagi kay di mo amo ni idiya ning aston sa una mag-garden mi. Nga na ni Dani. Ana na. Hindi pila kadlo na si Demo ko anay. Mga 5 adlaw. Pali magkadlaw mo gutot na atong lilion. Lilian lagi na kay mama na magkuanta og mag nga na ano man so butang-butangan to. Nga na ra. Oh, na masa man. Anja sa ibutang na rasuok. Oh, na so. Anja. Nga na si Japa dato rin ibutang sa kuan. Asa ibutang. Kilid. Nga na ba dara sa ibutang kay ana ra na sa patugkon. Ako na guys, nasuok ra ibutang. Ana patugkon na siya. For 5 days kuno guys, mo turok na kuno na. Tanawo na pa nagutro ni nag after 5 days. Hi guys. Dada ko sang garden kuan. Ang bubuan daghang pinaturok nga taong o kamatis. Ano sing gililiw pa si jamot turok mo nang bason. Mo sig morning wa mo tubo kay maagjuta mo nang bisbisan. Karang mananom ta guys bakuan. Excited ta nga kulba man yang gibati guys ba kay mag-girl po ko daning hanggi sabod nga taong mag-girl ko kay basig di mo turok. Pila ni kaadlaw man yung turok patig kamatis. Anja malutig yung nanay nga pabubuan ko no. Kay basig kuan ra laughan ra. Mo na guys nga mo din ni feeling sug mananom. Excited nga kulba. Excited ka nga moturok kulbaan pug ka kay basin og di pa sila moturok ha din nang ipang usukan kay naalgi iro na panda sige sunod. Kanang ako daning panda ganing huktan kay madamid sa gahong mga pinatubong batong kay nawag sige sunod. Ha panda sige sunod.
Mo ni si Jay guys agkuan tawong wa pa jud si Jay. Yung tubig sa gusa. Ngano da ay tabang na mga ay tanda na mga. Ala kang kamati. Ano buwa na po bo. Kamapit yay. Unsa day ni mo maalik? Unsa day ni mo maalik? Nay. Hunay. Nabuhi nag batong nay. Ay, hoy, kamatumban. Diya guys, grabing lipay din na kay na agang batong guys. Karon pa ko kamatikod nganing tubo na di ay. Grabe jud makalipay. Ang lamias feelings ba nga ning tubo na. Ano makaligo bang? Bang. Ah, bang mga air ko. Awi maha. Kabangi ko kuan bubo lah, bang. Ikaw. Ikaw kabang. Ay ki. Ay kabang wala gara. Ninggara. Ninggara ni mga iro oh. Ninggara ra ba jenis kabang, harang garaas kabang oh. Ngano man abang? Ha. Tapos panda oh, panda. Diyan guys, sa din yung bubuan ng mga batong ron. Kay ganiha abi jud kog hang bubuan nagkaturang hang gisabod nga taong og kamatis da ako nagdahom nga yung tubo na day ni. So mo ni haning pamubuan ni sa isa ja na mamihos. Di sala mo gamit og hos kay mga gagmay pa mapay pagtubo. Asa hinahinaja nig bubo kay og katong hos kay kuan naman kusugra mo nang halaman nga ni narang isa-isahon ba. Gagmay pa. Grabe jud ay guys, ug mananong ba makalingaw. Grabeng lingaw na dani guys, bakay ako nagdahom lagi mutubo na dani ang batong. Grabe jud makalipay dani ning mananom ta. Nate tanaw-tanawon. Excited nila ko dani guys. A few moments later. Hi guys! Nahaman na ko pamubos ang batong. Nga. Kuan. Daday nanuro yung kanang pipino. Bago pa kuno ning bago pang pitas. Na, haro kadabong. Mukan ka na niya na? Mga tanin jo pipino na. Wala naman paniti kay dabong pa kadyo. Kaya ito ba? Ano sa? Ang inti ko ba? Mami. Saan kayo makagwapan eh? Nakuha ba? Hindi. Nagabang magnaw. Nagabang magnaw. Nay, Ay, nay. Tangka, nay.
Mana kay picture ni Papa Jonas ma? Wow. Doon na sa puwet. O magkukuan day. Ipon. Ang kadabong panay. Galing sa sawan guys, kuan din niya. Kalamansi o kuan. Brown sugar. Okay. Tawagan ko sa ipon. Namingaw dami guys kay si Tire. Tapos tagbilaran. Kami nalaman dari. Mama tutas kasal ni Kuya Michael ma? Ha? Mama tutas kasal ni Kuya Michael ma? Diyan makaban dahil. Ito ma? Diyan makaban. Ubang ka? Mabanda ka? Ha? Kapit naman ka madagay yan. Dari pa kita. Nagaman ni si Nina. Hmm? Hmm? Ah. Kau na. Hmm? Langit ka? Hmm. Naksian. Mukhang kang pipino. Ha? Kau ni Kuya ma-bright ka Lexi. Gami. Wala na ko ma. Na. Ano magod? Lexi. Wala. Hmm? Karon din adlaw guys, ako day nabilis mga bata. Ako po'y nagdigamo kay Kwan. Nang butar sila, ako nabilis bay. Gawan na lang ako nag-film kanina. Kay ang mga bata nagpa-TV. Ang ipatagdan. Mga pa-TV sila karong malingaw kay kamera na ba na rin nabilin. Namay din ko ang guys na pipino nga dabong pa. Arang dabunga pa dyan na, dadako. Hindi guys, dagang salamat sa mga tao nga ni suporta. So good sa sinugdanan hantod karon nga naagi hapon sa katong mga commenters, mga jud kong pasensya nga di jud ko maka-reply tagsa-tagsa kay ag signal aran pong kada ginuton. Mga jud kong pasensya na kay bawa na pud mo sikinsa mo katong mga commenters, mga silent viewers. Tanan-tanan ni suporta, dagang salamat. Kaya na, nadagang salamat. Nadagang salamat. Maraming salamat. So maro to guys. Dagang salamat ninyo pag-amping mo kung asa man mo karon. Bye-bye. Bye na. Bye-bye.